Sa imong pagkinabuhi nining kalibutan na kay sunan, kinsay nahimong master sa imong kinabuhi? Tinuod ba nga nahimong master si Jesus sa imong kinabuhi? Kay kun maghisgot ta og si Jesus ang master sa tuang kinabuhi, si Jesus ang masunod sa tuang kinabuhi. Si Jesus ang masunod sa atoong kaugalingon. Once nga nangalagad ta sa Ginoo, si Jesus ang master sa tuang kinabuhi. Dili ang ato ang kaugalingon. Munang pagkakaron sa imong nahimutangan, sa imong paglakaw nining kalibutan na hinukto ka og maayo, ug kinsay imuhang master? Imo bang asawa? Imo bang mga negosyo? Imo bang trabaho? Hinukto ka og maayo kung si Jesus ba ang nahimong master? Kay kung si Jesus ang master sa imong kinabuhi, si Jesus pirmi ang nauna. Dili ang imuhang asawa, imuhang anak, imuhang bana. Dili nauna ang imuhang kaugalingon desisyon, imong trabaho kundi ang desisyon sa Ginoo. Sa atong pagtrabaho, sa atong pagnegosyo, gigahinan ba natog time si Lord? Sa atong pagkinabuhi nining usa ka adlaw, nakaampo ba ta sa Ginoo? Nakapasalamat ba ta sa Ginoo? Kabasa ba ta sa iyahang pulong? That is a big question. Atong pangutanon natong kaugalingon, ug atong i-double check ang atong kaugalingon kung si Jesus ba nahimong master sa ato ang kinabuhi. Pwede kay igsuonan mahimong master dili si Jesus. Pwede ang atong kaugalingon mahimong master. Bisan sa atong mga plano sa kinabuhi, si Jesus pa bagyapon ang master sa atong kinabuhi. Sa ato ang mga plano, dapat si Jesus gihapon ang master sa ato ang mga plano. Yes, naa sa ato ang plano, pero gikauban ba nimo si Jesus sa imong plano? Kay dunay plano sa ato nga dili plano sa Ginoo. So kung naata sa Ginoo, nangalagad ta sa Ginoo, ang atong mga plano pud sa Ginoo. Nagagad ta sa plano sa Ginoo. Mailhan mo nato kay sunan kung si Jesus ang master kanato. Kay bisan pa manggani sa atong panagsultianay, sa ato ang panaghadubilo, dili gid mawala ang topic nga espirituhanon. Dili lang puro topic nga pangkalibutanon. Kung si Jesus ang nahimong master sa itong kinabuhi, higugmao nato ang nagbuhat kaysa gibuhat. Higugmao nato ang naghatag og blessing kaysa blessing. Kay kung dili ingon niini ang atong gibuhat, luhod sa Ginoo, pangayog pasaylo. Buhata ang kabubuton sa Ginoo. Pangayog pasaylo sa Ginoo, i-priority ang iyahang kabubot. Dili ang atong mga plano, dili ato ang desisyon. Kay pwede sa atong kaugalingong desisyon, magbuot-buot sa atong kaugalingong desisyon kon ang master nato ang atong kaugaling. Importante ang kwarta, importante ang trabaho, importante ang pamilya, pero dili na nato himuong master sa ato ang kinabuhi. Ang number 1 atong master si Jesus. Siya ang atong master, dili ang mga butang dinhi sa kalibutan. Ako nagtuo kay sunan nga kung nahimo na kang anak sa Ginoo, naanan nimo nagpuyo ang balang espiritu, dili ka komportable sa imong kinabuhi, dili ka kasimba sa Ginoo, dili ka komportable sa imong kinabuhi. Uhawon gyud ka sa pulong sa Ginoo, mangita gyud ka sa pulong sa Ginoo, muampo gyud ka sa Ginoo, mubasa gyud ka sa pulong. Ug dili ka mahimutang og dili ka kasimba once nga gihimo na nimong kinabuhi ang pulong sa Ginoo. Pero kon dili master nimo si Jesus, buot rago kay simba-simba, buot rago kay ampo-ampo, buot rago kay basa-basa sa pulong sa Ginoo. Ang importante lang makakwarta ka. Mao na kay sunan. God bless ka natong tanan. I hope nga si Jesus master sa tong kinabuhi. Dili atong trabaho, dili ato ang negosyo, dili ato ang pamilya. Si Jesus ang master sa to ang kinabuhi. Dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Ug God bless ka natong tanan.